Okay, mayong mudto daw sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sa po ta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza dos na yun kini mahigala sa bulan sa Disyembre. Ayan, pizza 3 na niya. Adlaw karon nga Martes, no? Pizza 3 na kini sa bulan sa Disyembre. Sorry mahigala ha, medyo na-juggle na ko atong schedule, no? Adlaw karon nga Martes, pizza 3 na kini sa bulan sa Disyembre. No? Mga may mundo na kanatong tanan mga higala na ginaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuon. Sabi no ato na nga timbayaon og may mundo no nga atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ato pong timbayaon og mayong mudto ang ato ang mga kaparian Lukop, Kabisanan ug Mindanao nga maabot karon sa ato nga pagsibya. Of course ang akong mga classmate dili kita nako makalimtan no si Padre Obing Masyon dinha sa isla sa Siquijor, ang manusab si Father Dami Hirames diha sa Himalalod og si Padre Tonton Arnaiz diha sa may kining Pante Tonton Arnaiz diha sa may Batinggil. Ako mga kaubanang pare sa Diocese of Dumaguete, kumusta na no? Ang atong mga kuraparuko dinha gikan sa Himalalod, gikan sa Himalalod paingon na kini sa Basahi. Kumusta no? Nahinaot ko nga walay gibati nga mga kabilinggan lawas ang akong mga kaubanang pare no. Labi na nga gadulong na ang Pasko, mas maayo gyud mahigala nga walay mga kabilinggan nga ato ang masugatan. Unya ang ato apon nga mga ako pong agawiks din ha sa may Kalumbuyan. Kumusta na kagawiks no? Si Father Christian Durango. Ayan no. Father Christian Durango. Ayan no. Lala no, may mudto na kanatong tanan mga higala na kinaot kita nga anak kitang tanan sa Kapiskes. Ugo ang ako mga parokyano de no. Kumusta na ako mga parokyano dinhi sa Ayungon? Kumusta na ako mga Ayungonanon nga mga parokyano? Ako po nga mga kaigsuunan nga mga kaparian diha sa Tagamanhuyod no. Ubay-ubay na may higala nga Tagamanhuyod no nga mga pari no. Niya ako po mga paryente din na sa Mindanao no. Sila si Agnes no. Agnes Academia o gimanusab si Joe Felix Academia o mga akademya din ha sa may Davao City. Ayan, no? Kumusta na, no? Naghinaot ko nga, manusab din na sa may Digos, na po mga parinte din na, mga anak yan ni Joe Felix. Manusab din na sa may Jensan, no? Sa Jangas. Ayan, no? Nahala, no? May munto na kanatong tanan, o nang ginaot, masab ako mga pariente diri sa may Tayasan, no? Mga anak ni Aning Chumining, kumusta na, no? Nahala, no? May munto na kanatong tanan, nang ginaot kita nga anak kitang tanan sa Kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Pero ari na ta higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong Saint of the Day mahigala bisan kun way nangutana. Ora bag si Brad Jones Manaban ba? Ang bantugan nga Jones Manaban no nga kining mga higala sikat kay nga kining gitawag nato nga angkor. Sikat kaya Angkor. Abi no, December 3, ang ato ang karong santo mausi. Ayan oh. Dako po ni siya nga pagkakuan mga higala. Saint Francis Xavier, no, San Francisco Javier, no. Muna siya ko kining si San Francisco Javier, muna siya ang kining patron sa San Francisco Santa Catalina. Naasan ko sa una diha mga tulo ka bulan man siguro to no. Natao kini si San Francisco Javier ni adtong tuig 1806, namatay na adtong 1852. Usa kini sa Kakachila, taga Pamplona ni siya no. Taga Pamplona, Spain. Unya nakuan kini siya mahigala, naka-eskwela kini siya sa University of Paris.
Noon niya, matud pa, nakakaila kini siya ni Saint Ignatius ni Loyola o mga kaubanan. Unya, sila maoy magtutukod, no? Kuang kini sila kabuok, no? Pito kini sila kabuok, no? Saint Ignatius Loyola, laan pag yung 5, ug siya, no? 7 ni sila kabuok nga nakatukod sa Society of Jesus. Noon niya, first missionary to the east and Mozambique, yung nakaadto din siya sa Mozambique, sa India, no, o sa Goa, India. He died and canonized in 1622, na proclaimed patron saint of all foreign missions by Pope Pius X, no? So karong adlaw mahigala atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, ang usa sa mga magtutukod sa grupo sa mga Jesuita, o amigo kini sila ni Saint Ignatius de Loyola, lain pang 5, o kini si San Francisco, mao ang patron sa San Francisco Santa Catalina. Hala, no? Ari na tamang higala sa ato ang catechism. CBCP News pa ta. Ari sa tamang higala, no, sa atong CBCP News. Balitang simbahan ni ining kamudtuhon, December 3, Pope Francis announced Chinese translation for weekly audience, no? Ang kini magong sa audience may gala na man ni sila mura bag atong mura ba o kanang earphone nga ug unsa isulti ni Pope i-translate nya, magpili ka kung unsa nga earphone ang imong gamiton, katubang Italian, English, French, German, Spanish, Portuguese, kining Polish o Arabic. Nya karon nga dugangan na mahigala nahimo ng siyam, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, ikasiyam na ang Chinese Mandarin. So muna nga kung moadto sila dito sa kining Roma, doon na kuan dito. Kanang headphone nga may marka papilio na ka kung sa may imuha Chinese. Kaya kada isulti ni Pope Francis, i-translate na sa mga Chinese po niya. Ikaw nga Chinese ka, madungog nimo ang iyahang isulti. No, nya mas makasabot po ka. O niya, matud pa, Bishop Socrates mission nanawagan karon og 25 katuig nga suspensyon sa pag-aproba og bag-ong aplikasyon para sa pangmina dito sa Palawan. No, matud pa niya, delikado kayo kung mawala ang kaanindot sa Palawan tungod sa kadaghan na kayo nga mga nagmina dito nya nakapait pagyod kay gipangputol ang daghan kayong mga kahoy. So mo karon nanawagan karon si Bishop Misiuna nga kung mahimo dili na gyud 25 katuig una nga wala na o sa bag-ong approval sa mag-apply og kanang pangmina dito sa nasangpit nga probinsya. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari na ta mahigala sa ato ang catechism. Kumusta mahigala? Nung pulding, kumusta naman ka? Ay okay na kayo ko Father. Ikaw Mr. Cheng. Okay na kayo ko Father, oh. Abi no ato karong topic ang atong topic karon paragraph 2, number 2 on the dili mo mahingala December 3. Ayan na. Amo din ni mo ni. The historical and the transcendent event, no? Ang topic na mahingala, ang main topic ani, on the third day he rose again from the dead. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya og he rose again sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. No, on the third day he rose again from the dead. Adunay mga nagpakita, no, the historical and the transcendent event. Ang misteryo sa pagkabanhaw ni Kristo usa kini katinuod nga panghitabo. Dili kini mugna kay mao man ni mikatap nga balita didto sa Israel
panahon sa pagkabanhaw ni Kristo nga minugna-mugna ara kuno ni sa mga apostoles. Actually, aduna gyoy makapamatuod nga nabanhaw gyud si Kristo. Usa na kanila mao si San Pedro nga mismo si Kristo nagpakita kaniya, ug sa mga kababayenan sila si Magdalena ug lain pang 500 ka mga magtotoo. No, sa ato pa ang pagpakita ni Hesus, ang kamatuoran sa pagpakita ni Hesus tinuod yun. Kaya nga naman nagpakita gud siya mismo. Kaya doon na may uban nga miingon nga gikawat mo nang wala nay sulod nga minatay sulod sa lubnganan ni Hesus tungod kay gikawat sa mga apostoles ug ilang gipakatap nga nabanhaw sila. Ayan, no? Pero sa tinud-anay lang tinuod gyud nga nabanhaw si Hesus. Tinuod gyud siya nga nabanhaw. Ang kondisyon sa lawas ni Kristo sa diha nga nabanhaw siya glorified gyud. Ngano man tungod kay doon na bayay pipila nga nabanhaw po sa man ni Lazaro, sama ni adtong anak sa kuan katong dunay bata nga gibanhaw ni Jesus tong anak niya si Jairus, no? Ug gimanusab katong anak sa usa ka byuda nga nabanhaw apan pipila ka adlaw, pila ka tuig namatay ra pud gihapon. Pero si Jesus wala. Sa diha nga nabanhaw siya, mao na gyud glorified dahil ito pa lahi ang pagkabanhaw ni Kristo, transcendent event, lahi ang pagkabanhaw sa atong mga katong pipila nga nabanhaw gyud. Sa ato pa si Kristo has a glorified body. Sa ato pa kini usa kini kapag tulunan na lang kanato, no, nga ang pagkabanhaw diha ni Kristo nato kanang bahiskot magutakong kinsa katong matay uban kaniya, mabanhaw usab uban kaniya. Ang pagkabanhaw nato papareho sa pagkabanhaw ni Kristo nga wala nay kamatayon. Kanang pagkabanhaw nga giingon sa atong pagtuo kana man ang makasulod kita sa gingharian sa langit. Kinabuhi man nga walay katapusan. Ato pa kung mabanhaw kita uban kang Kristo, buti pasabot makabaton kita sa kinabuhi nga walay katapusan. Kaya ang pagkabanhaw ni Kristo wala man siya nibalik o kamatay. Sila si Lazaro human nga nabanhaw na nga matay ramang punto. Pero si Kristo human nga nabanhaw wala gyud siya mamatay. No, klaro? Nahala, no? Ari na kita sa lain nga pagtuludan, no? Okay, ari kita sa pangutana. Pader, pwede ba nga makapangkumpisal sa pari ang mga laing relihiyon? Ang tubag ni ana dili. Gawas kung Katoliko siya sa una, o niya nalain siyang relihiyon, o niya nibalik siya sa Katoliko, no? Matun pa ang makakumpisal ra gyud mao kadtong binunyagan o padayon nga gibansay ang iyahang pagtuo, no? Katong dili Katolik wala ka kabunyagi sa Katoliko, kaya ang paan man gud ang bunyag man gyud mao'y matud pa kana bitawng doorway, no? Agianan sa mga pagdawat nimo sa uban nga mga sakramento. Sa tuba kun wala kay bunyag, pabunyag gyud usa ka aron madawat nimo ang uban pang mga sakramento. Sa tupa sa pangutana, pwede bang makapangumpisal ang mga laing relihiyon nga tuso sa kapari? Dili. Pwede mas makapangumpisal pero dili makadawat og absolusyon. Okay, klaro? Okay, why do Catholics is against capital punishment? No? Okay, no? Kini kabahin sa capital punishment. Si Manny Pacquiao ba? Ipangutana siya, katong nakuha na siya, katong nahimo na siya nga kaya na fundamentalist naman naron si Manny, no? Pangutana siya nga pwede ba kung sa may kasuldo sa capital punishment? Ingon siya nga okay ra, kaya nga man mupatay magani ang Ginoo ang kita na. Of course, ang Ginoo adunay katungod pagpatay kay siya may naghatag og kinabuhi. Kita wala tay katungod pagpatay kay wala man tay katakus paghatag og kinabuhi. O si Kristo lang, ang Diyos lamang may katungod sa pagbawi o kinabuhi kasi siya man may naghatag. Sabot nato nga kitang mga Katoliko mituo ni ana nga Diyos lamang ang adunay katungod pagbawi o kinabuhi muna nga dili kita uyon sa silot kamatayon. Klaro? Hala, no? Lain pangutana. Pwede ba nga magpahilog og lay minister? Dili adto pa lay minister imong pahilogon nimo, dili na pwede. According to Canon Law number 003, every priest and a priest alone can administer
the anointing of the sick. No, kung basahon nato sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 sa 15, kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang pagampo sa taong matarong dako kayong ikatabang. Sa ato pa kadagkuan sa simbahan gyud, no? Sa ato pa kining pangutana, pwede ba nga ari na lang kung magpahilog sa among lay minister, padre? Dili na pwede. Klaro? Anahala, no? Dili na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alaga Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!